Diri mga higala o mosulod ta diri sa Bridge Park. O entrance pa lang bigay jud siya mga higala o. Nindot jud siya kayo. Nindot kayong hangin, magpahayahay. O tanawa siya mga higala. Pa siya. Napay guard. O kinahanglan nagi guard siya mga higala. Kay iwas sa Bridge Park. Park lang. Ayun. Napunta din. Muna siyang bridge mga higala Old Bridge. Nga buhatangan sa ilawom o kanang mga duaanan sa mga bata. Buhatangan siya duaanan sa mga bata mga higala nga libre lang unya. Limpyo pagyud kay siya mga higala. Kay kinahanglan yun sa arita dire. Kay kinahanglan yun mga higala ang mga bata nga muduwa ang musulod. Dili daw pa ko kaon Di gali diha. Ang musulod diha mga higala kinahanglan nakatiil, nakapaa or dili siya magsapatos mga higala or nakamidyas kay ngano limpyo kaayo mga higala kay pwede ra gid siya katulgan tanawang ubang mga tao diha mga higala nangatulog. Perti lingawagid sa mga bata mga higala, mga bata o mga dagkong tao, mga mama o mga papa o tanawa. Tanawa ang mga tao diri nagikuan lang. Nanggiyaka tungod sa kalimpyo. Kay dili siya pwede pabutangan sa sapatos kay basin ang sapatos nagdaog di mao. Tanawa na pay nagdaog unlan. See? Napay mga picture. Ngagyo kay mga bata mga higala libre ra siya sa Bridge Park sa Lapu-Lapu ni siya nahimutang mga higala ang mga bata pwede yung lingawa kay nakadula gyud sila og libre nga duaanan. Napay mga bangko og lamisa pwede ka mukaon diri kauban imong pamilya naapo dito sa ubos mga higala kado dito sa may hunasan dapit sa ubos ana naapoy nagkuan dito nagpiknik nagkaon. Nindot diri mga magpamilya mga higala ari diri sila magbanding-banding ika-Domingo. Nindot na kayo, lingaw na kayo ang mga bata mga higala.